ay paglupad. Isang lumayunos, bagyo sa kinabuhi, diligayong kita umuhi. Bisang kunsay damlagan, diya kita mudagan, si Kristo ang daling madulan. Walay makabugong, muda ikari mo, kay ikaw man ang magluluwas ko. Ituya sa langit, kalipay ang mamin, tungkol sa himayang walang lupad. Bisang kunsay damlagan, diya kita mudagan, si Kristo ang daling madulan. Walay makabugong, muda ikari mo, kay ikaw man ang magluluwas ko. Ituya sa langit, kalipay ang mamin, tungkol sa himayang walang lupad. Walay makabugong, muda ikari mo, kay ikaw man ang magluluwas ko. Ituya sa langit, kalipay ang mamin, tungkol sa himayang walang lupad. Walay makabugong, muda ikari mo, kay ikaw man ang magluluwas ko. Ituya sa langit, kalipay ang mamin, tungkol sa himayang walang lupad. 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 Pagkalindot palandungon, Kristuhanong madasigon, sa pag-alagad nagapadayon, tungod kay nasayot kitang tanan, may kinabuhing walay katapusan. Pagkalindot sugpumon, sa gugma mo Kristo, kana kung nagdago, wala na laing makabag sa pag-alagad sa gugma mo, na walay pagkausap. Sige, isayaw-sayaw, mga kamot, ibayaw-bayaw, mga hawak, ikiay-kiay, huwag tanga na ang mga pagmahay. Sige, ilukso-lukso, dito sa langit, pasulbo mo, mga pagdaig kaniya, dito babigo sa kita. Pagkanindot palandungon, Kristuhanong madasigon, sa pag-alagad nagapadayon, tungod kay nasayot kitang tanan, may kinabuhing walay katapusan. Pagkanindot sugpumon, sa gugma mo Kristo, kana kung nagbago, wala na laing magbabag sa pag-alagad tungod sa gugma mo, na walay pagkausap. Sige, isayaw-sayaw,
mga kamot ibayaw-bayaw, mga hawak ikiyay-kiyay, huwag tangan na ang mga pagbahay. Sige ilukso-lukso, dito sa langit ipasulong mo, mga pagdaig kaniya, dito mag-iusa kita. Sige isayaw-sayaw, mga kamot ibayaw-bayaw, mga hawak ikiyay-kiyay, huwag tangan na ang mga pagmahay. Sige ilukso-lukso, dito sa langit ipasulong mo, mga pagdaig kaniya, dito mag-iusa kita, dito mag-iusa kita, dito mag-iusa kita. Sa imong pagkatao adunay maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong puganap. Apan ayaw kapalaka, ang pulong sa Dios Ginoon ang una. Himuon siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, Maayong butang sa tanang maigsoon, tanan Luzon, Visayas, bisan and Mindanao. butang Sa atong mga pinalangga nga mga follower o listener sa Shine FM 95.3, o sa atong mga pinalangga nga mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Albert Selva, ano na siya mensahe. Good morning, Pastor. Good morning sa tanan ng mga Selva family. Salamat sa Diyos mga kaigsunan, ilabi na sa ato mga pinalangga ng mga listener sa Shine FM din sa Kabukiran. Although mga igsoon, back to normal na sa ato mga programa, atong mga hinumnaman last year 2023. Nakafocus na nila ito magkaya wala tayong lain nga obligasyon. Una nga itong ipasalamatan ng Diyos sa nakapribilehiyo o kagayunan. Ilabi na sa inyo ang pag-share sa Facebook Live sa kinabuhi ni Brother Lebert Selva sa iyang pag-share. Ilabi na sa kinabuhi ni Sister Genesis Alcarme Ithol. Salamat sa Ginoo. Good morning, Pastor. Good morning usab sa tanan nga mga Genesis family. Naulag ko nakabalik lantaw sa live nimo. Salamat sa Ginoo. Kumusta po kayo? Salamat sa Dios. Although maigsoon wala ta tayo makafocus sa live, o niya wala sabta maka-play kanunay din sa FM radio sa 95.3 tungod sa ato po nga pag-adjust sa ato nga mga panahon Nexon. Salamat sa Dios. Balik ta sa ato nga programa, ilabi na sa sayo kabuntagon. Although ang atong oras karon Nexon alas 3:51 sa sayo kabuntagon. Muna nga salamat sa Dios, sumatagusan na to kamakinawi labi na sa ako nga wife nga nakakaroon sa Saudi Arabia. Nanangyan ko niya daan nga mag-live to nini mga takna. Ano na yung mensahe pag yung giga ni Sister Genesis? Maayong buntag kanatong tanan mga igsoon. Si Ate Lot ni Pastor si Sister Lot. Salamat sa Ginoo. Kumusta mo diha sa laing mga nason? Ang Ginoo mga panalangin kaninyo. Ilabi na sa inyo ang pagpanalbaho sa laing mga nason igsoon. Muna nga
Isa pa man sa itong kahitang sitwasyon, ilabi na sa kabukiran, ano na yung mga sitwasyon nga straight gyud nga burn out gikan sa 4 days. Kanang burn out may isod si kada itong Bernes. O niya kahapon pagyod nga adlaw nahibalik nining mao nga dapit. Ilabi na sa itong wifi connection usap. Kanunay gyud nga medyo hinay. Una nga atong giapos Ginoo nga maabot ang panahon nga tagaan tagay sakto nga connectivity sa wifi connection. Una nga kining tanan di ba man kayuhan para sa tao kundi sa katawo kundi kayuhan sa tanan aron na matagusa makadungog sa mensahe sa atong Ginoo. Una nga atong pasalamatan ang Dios nining nako nga pribilehiyo kagayunan nga iyang gihatag kanato aron kita makapaabot o maghatod og mga mensahe nining mao nga mga follower sa Shine FM 95 nining mga dapit maigsoon na sa atong mga kaubanan nga mga alagad sa Dios diha sa Atbang sa Pastor Arnolfo Villaganton sa inyong nga pamilya Pastor Nonoy Arias diha sa dapit sa Kasan. Salamat sa Dios imo sa gititigan giapingan kanunay sa imong pagkamayo. Labaw sa tanan mga igsunan dinhi sa Palong, sa tanan mga igsunan dapit sa Pilipigan nga pinanguluhan ni Pastor April May Abturan. Ilabi na sa ato nga sa among mga igsunan sa diya sa Kasaganggal, pamilya ni Pastor Arnolfo Villaganton, pamilya ni Pastor Nono Arias, pamilya ni Pastor Argos Arias diya sa Bacong Lord, sa pamilya ni Pastor Alejandro Paragoya diya sa Fuente Amahan. Lord, ikaw magapanalangin sa mga sa nila kapamilya, sa mga igsunan diya sa Kangkuy, Lord, sa mga Elhig family, sa pamilya ni Brother Mario Elhig. O sa tanan karon naminaw o sunod nining mao nga programa, ikaw magapanalangin sa matagusa. Yan inang imong mga pulong mga mensahe mangitag dapit ko na sa mong kinabuhi. Yang maghatod ka na mo kadaugan, maghatod ka na mo kasiguruhan, maghatod ka na mo kausapan, kabaguhan sa mong kinabuhi. Samtang kami o Diyos nagapaabot sa imong pagpadayang din sa kalibutan naman. Lord, wala kami alam mahimo ko na lang ikaw sa mong kinabuhi naman. Isa pa man o Diyos ang station manager, Pastor Gideon Candelario, ban sa iyang pamilya, tuban sa iyong asawag mga anak. Isa pa man sa akong general station manager, Amahan. Ikaw o Diyos nasayod sa ilang mga panginahanglan. Ikaw nasayod o Diyos sa ilang mga kaligtaang sitwasyon karon. Nabaw sa tanan hindi mo nga dapit, until na o Diyos, imo kaming yatiman, imo kaming giampingan, imo kaming isuplayan sa bisan kung sa mga panginahanglan. Nabaw sa tanan pamitingan ni mga FM radio, Amahan. Salamat po Diyos sa pagpulong na ngayon ang imo gihatag ka namo aron kami magahatod og mga lapas mga mensahe gikan tanim mo Amahan pinagi sa malang kasulatan. Bisa pa man sa tanan namong mga follower Christian sa Shine FM 95. I declare blessing, I declare prosperity sa mga sa kanila Amahan. Napaw sa tanan nila inadlaw nilang pag-uwi, inadlaw nilang pagpanikamot o Diyos. Bisan pa man sa matagusan nila ng mga pamilya. Salamat o Diyos sa mga taknaan, tungong himaya na nalagod kanimo ang tanan, na ikaw nagdugunit kanunay ka na mo, ikaw kanunay nag-amping, nagtipi kanunay sa mga kinabuhi. Pinagi sa ngalan ni Jesus, ang tanan mariyon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoong mga igsoon. Medyo hinay ko ang atong koneksyon. Ilabi na sa kinabuhi ni Receive napasusap sa itong programa. Ilabi na sa akong wife. Good morning, Pastor Safri Romano Candelario, o sa tanan nga mga pinalangga ng mga viewer, listener sa Shine FM 95. God bless everyone. Ato pasalamatan ang Ginoo hapon kagabi yung ison atong gipakuning ang gikan kayo ni Pastor Hans. Tungod kay gikan sa FM radio sa Cebu or although may ison commercial to siya nga FM radio pagka 9 o'clock atong gi-connect din una nga atong mga follower listener dinhi sa Shine FM ay lang mo katingala nya dunay atong gi-hook up tungod kay kaagad usab ta sa atong station manager nga si Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo labi na sa FM radio sa Cebu City igsoon nya ato sab nga gi-connect nini mao nga dapit aron makahatong usab og mga mensahe
alang sa itong mga follower listener sa Shine FM 95.3 din sa Kabukiran. Salamat sa Ginoo. Kumusta man ang atong mga pinalangga nga mga follower, mga pinalangga nato nga mga listener sa Shine FM, ilabi na sa nagsunod sa atong programa, mangayo lang gid mi og dispensa. Kaya doon ay mga sitwasyon o panahon nga dili nato always nga ma-play. Tungod kay doon na po yung mga sitwasyon nga mukalit lang o kawa ang koneksyon diri labaw sa tanan, dili na siya mutingog igsuon. Muna nga inyong ubos nga alagad, kanunay good nga nag-ampun sa Dios nga hatagan tag insaktong kaalam, insaktong kahibalo sa sitwasyon nga dunay mga troubleshoot igsuon nining mao nga studio. Muna nga ining mga tagnaa ang Dios magapanalangin sa matagusa, ilabi na sa atong mga pinalangga nga mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, ilabi na sa atong mga kahigalaan diha sa laing mga nasod nya mga OFW, kanunay natong kaluyuhan sa mga pag-ampo ang mao nga kagubot sa laing mga nasod, although doon naging katapusan ang kagubot tungod kay dili pa gyud panahon nga mubalik si Kristo igsoon. Tungod kay sa iyang pagbalik gusto siya nga ikaw ug ako iya gyud ang higaplagan nga nangalagad hangtod sa iyang pagbanayag. Salamat sa Ginoo even sa ako ang wife tingali maigsoon kung atong imaginon. Grabe kapaspas ang oras, grabe kapaspas ang panahon. Tungod ano na nalamay siyam ka bulan mahibalik sa dinhi sa Pilipinas. Una nga ako mga pag-ampo sa Dios nga adunay maka-focus dining mao nga FM radio aron maatiman pag-ayo ang mao nga programa alang sa atong mga follower listener sa FM radio. Una nga ang inyong ulos nga alagad mga igsoon even sa atong nga sitwasyon, even sa atong nga kahimtang sa kapit o sa oras nga ato nga igamit aron ato gyud nga mapaningkamutan uban ang tabang sa Dios sa ato ang programa dinhi sa kahanginan igsoon. Muna nga atong pasalamatan ang Dios niining tanan, ilabi na sa atong mga follower listener sa FM radio. Ini mga tagnaa igsoon, nagpaabot kitang mga mensahe alang sa atong espirituhanon nga bahin tungod kay nagkagrabe ang mao nga resulta sa mga panghitabo nga dili angayan unta sa tawo igsoon. Ang ato karon nga topic igsoon, pagpaminaw. Ang ato karon nga tema, pagpaminaw sa tambag. Makaayo kini sa tawo kun ang tambag makatabang sa imong kinabuhi. Bago pa lamang igsoon atong makita ug atong mabalitaan sa social media usa ka dalaga igsoon nga minglayat tungod kay gibulagan siya og uyab. Mismo ang iyang kinabuhi iyang gikudlo pinaagi sa gitawag pagbati nga tinawhanon. Igsoon ang pagbati nga tinawhanon dili na siya iya sa Dios kundi tinawhanon na siya nga gugma. Mao nga dunay awit mga igsoon na ikaw unsa ang awit nga ikaw magpaabot ka sa insaktong panahon. Ang importante, unahon nimo pakigugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong espiritu o sa tibok nimong salabutan. Kay kung dili nato higugmaon ang Dios pag-una, hinumdumi, doon na yun kapakyasan ang tao. Kay maemosyon man ang tao, matod pa sa suggestion sa uban, nganong wala man ka manguyab og daghan, kadaghan man utang lalaki sa kalibutan. Yes, of course, daghan mga lalaki apan hinumdumi ang nag-andam kanimo maulamang ang Dios. Ikaw ug ako wala ka masayad si kinsa ang para kanimo. Ang importante unahon nato pakigugma ang Dios. Kung imong basahon ang balaang kasulatan sa diha nga si Adan wala sa ika-partner ni atong panahona, gipakatulog si Adan o gikuhaan siya og usa ka gusok. Meaning to say, wala ka kahibalo sa imuhang swerte nining kalibutana, kundi ang nahibalo lamang sa imong ika-partner dinis kalibutan.
mao lamang ang Dios. Sayo usab nga moingon ang suggestion nganong wala man ka manguyab og daghan. Parehara na babae o lalaki, hinumdumi unaha paghigugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong espiritu o sa tibok nimong salabutan. Kay ang Dios maoy muhanay mong mag-andam para sa imong kinabuhi igsoon. Dili lang ta magdali kay aron ta dili mga balik. Dili lang kay mga balik, mga kalas pa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Hinumduman nato maison dili lamang usa ka cases nga mismo naghikop, nagbuog, naghilo tungod sa gugma na tinawhanon igsoon. Masubo nga balandungon apan dili na nimo mabalik ang kinabuhi nining kalibutan na only one lang ang kinabuhi o hinungdan ang pingi o alimahe tipigi ang mensahe sa Dios nga maoy mudala kanay kanimo kanako kasiguruhan dinhi sa kalibutan mintras buhi patahigala. Mao nga salamat sa Dios sa katapusan nato kamang kinabuhi. Iinig mao nga dapat walay lain na mong mensahe nga gihatod para sa matapusan nga pamilya kundili ang mensahe sa Ginoo nga maghatod ka nato og kabaguhan, maghatod ka nato kausaban, maghatod nato kasiguruhan kung ikaw ug ako maminaw og tambak gikan sa Ginoo dili gikan sa tao. Amen ba? Kay dunay tambag nga gikan sa tao nga mo'y mutaral sa kalaglagan. Dunay tambag sa tao maigsoon nga mutaral sa kapakyasan. Dunay tambag gikan sa imong isikataw nga mutaral ngadto sa kapilihan sa kinabuhi. Apan ang tambag o ang panghimangno nga gikan sa Dios magdala kanimo kasiguruhan nga way kausaban nga diin ikaw ug ako dalon sa kinabuhi kaway katapusan. Salamat sa Dios sa kinabuhi ni Pastora Emergent Candelario. To God be all the glory and honor. Yes. Ang tanang pagdaig, pagpasalamat, paghatag og bili ngadto sa Ginoo lamang ang tanan. Dili lamang sa tao igsoon tungod kay ang pag-unor sa tao do na say gitawag og limitasyon dinhi sa kalibutan. Atong hinumduman mo-honor lamang ang tao kung makita ka nga naa ka sa taas nga level sa kahimtang sa kalibutan. Apan kung naa gani kas pinakaubos pila lang ka porsyento nga ang tao mo ilahi mo igsoon. Apan kung ang Dios imong unahon bisag unsa pakakayanon dinhi sa kalibutan, i-honor kas Ginoo kay siya gusto nga ipadayag nga ikaw ug ako iyang gipangga igsoon. Ato sang i-play mga igsoon ang mensahe sa awit Tumawag Ka. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para ba Usahay ang tao kung maabot gani ang pagsulay diha sab siya mukita sa atong Ginoo. Usahay ang tao kung naas kadagaya, naas kaabundansya, malimot sa tag-iya na mao ang Dios. Ikaw ug ako kanus amata mudikit ngadto sa Dios. Naamatas maayong panlawas, naamatas kadagaya, naamatas kalisod, naamatas problema, hinumdumi ayaw bulag sa pagkamayos Ginoo. Kay ang mga pagsulay igsoon, agil. Una nga
Maluoy bitas. Bata pa kayo mga igsoon. Ninglayat, kumikan sa gugma. Nga wala masakti sa tao din sa kalibutan. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Ingon ang Jeremias 33:3, tawgon mo ako o ako magapakita sa mga butang nga malisod nga wala ni mo isayri. Kanus aman ipakita sa Dios ang mga butang nga dili masayran sa tao, sa diha nga ikaw ug ako mutawag kantos Ginoo, dili mutawag sa tao. Kay kung adto ka sa tao, away Ginoo mutawag, dugangan do ka problema. Hello. Apan kung adto ka sa Dios mutawag, hinumdumi di kaniya pakyason sa diha nga makita niya nga ang imong pagtawag kinasing-kasing sa iyang katubangan igsoon. Wala na siya nagbalik title sa simbahan. Wala na siya nagmatter igsoon sa bisan unsang kasikat sa title sa simbahan sa kalibutan, kundi nagmatter na sa imong kinasunuran sa imong kasing-kasing kung unsa ka kamatimang diha sa iyang katubangan. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nagtitibay si Yesu Cristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot Insay kasulti igsoon si Jesus. Sa diha nga ikaw mutawag, magpapakita siya mga butang na dili kayang katuhan sa tao. Walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible. Padayon ta maigsoon alang sa pagpataliw sa mensahe sa Dios. Maoy atong importante dining panahon na atong imagino igsoon, grabe kapaspas ang panahon. Pitsa uno na ay karon sa Hulyo dining tuig 2025. Paghuman nining bulan na igsoon, pila na lamang ka bulan moabot sa pagitawag og Disyembre. Hulyo, Agosto, September,
October, November, and then December. Kumusta man ang atong kinabuhi? Doon na nabagoy insaktong kausaban, doon na nabagoy insaktong pundasyon sa pagpangalagad ng Diyos Ginoo. Matag panahon, matag oras, matag minuto, ulawanon kinialang kanimo igsoon. Hinumdumi, matag putlo sa itong gininhawa, nagdalag kahulugan din sa kalimutan. Mao nga, dili ta kumpiyansa igsoon. Ikinahanglan ang mensahe sa Dios kanunay natong patalingugan. Ang mga tambang nga gikas Ginoo nga makaayo sa imong kinabuhi, ang ayang itisok, ibutang sa to kasing-kasing ug sa una-unang salabutan, dili nato ibaliwala. Kay kung ato ni siyang ibaliwala, hinumdumi, mahimog yung kang mapakyas. Akong basahon dini sa mga panultihon or Proverbio Kapitulo 15 versikulo 22 ngadto sa 24. Usa ka mensahe nga ang usa ka tawo nga dili kanipot maminaw sa tambag, dili gud siya mulangkos. Kung ang tao dili mo mudawat og suggestion, nagpasabot kaya niyang sulbaron ang iyang problema. Ikaw ug ako sa wala pa ta na tao dinhi sa kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa mga suliran. Apan sa diha nga moabot ang panahon nga doon na kay problema, duola ang Dios, duola ang iyang presensya aron ikaw ug ako iyang tug-anan sa insakto nga pamaagi gikan sa atong Ginoo. Matud pa diri igsoon. Atong basahon. Ingon dire ang mensahe sa Dios. Kung walay makatambag kanimo, dili ka mulampos. Dili gud mulampos ang tao kung walay makatambag nimo. Apan doon na po'y tambag na gikan sa uban nga makadaot nimo. Makahatod kanimo kaalautan, makahatod kanimo way gana dinhi sa kalibutan katong mga taong way Ginoo. Di ba doon ay mga tambag mga igsoon sa diha nga doon na kay problema, moingon dayon ang nas kalibutan, okay ra gud na sister brother, ato ra nang iinom og taas nga liog. Maimpas ra gud mga hubog ta. Kumusta man ini kahubog? Wa pay klaro igsoon mga punol mo sa inyong kahubog. Dili mo solusyon ang bino, dili mo solusyon ang ilimnon aron umawagtang ang imong problema. Hinunoa, mudugang ang problema. Inyong ubos nga alagad igsoon, dili ni siniyaw-siyaw ang atong wali, kung dili ikaw ug ako dapat maminaw sa mensahe sa Dios. O dili sa maminaw, wa mi mahimo. Ang importante, dili solusyon ang paghubog kung aduna kay problema, kung dili ang solusyon mao ang pagduol sa presensya sa Ginoo aron magiyahan ka sa insakto o mag-guided ta sa desisyon nimo dinhi sa kalibutan. Hinumdumi igsoon dinhi sa kalibutan, dunay mga tambag nga makatabang, apan dunay tambag nga makadaot. Di ba dunay sitwasyon igsoon nga doon na kay ikakontra mo ingon ang uban, halapatya na lamang na kumusta man sa diha nga imong mapatay ang imong patyon, asa masap ka paingon, di ba makagulkol gyapon kag bilangguan. Kung ikaw mapatay, asa masap ka paingon ato kaslugnanan. Duhara ang painginan sa tao dinis kalibutan. Apan hinumdumi, humani ining tanan, ayaw pagdahom nga human ani ining atong kinabuhi, maimpas na ang tanan. Ingon ang Hebreanon Kapitulo 9 versikulo 27, ang tao gimbutan mamatay sa makausa lamang, apan humani ining tanan, mauna ang paghukom. Remember this word. Ikinahanglan ibutang sa atong kasing-kasing nga human sa atong kinabuhi dinis kalibutan, naapay pinaka-worst nga atong atubangon, mao ang hukmanan sa Dios. Bisag unsa pa nato kadako grangko dinis kalibutan, bisag presidente ka pa, bisag prime minister ka pa, bisag kita pa ang number 1
nga pinakadato sa katibok kalibutan, hinumdumi sa diha nga ikaw ug ako bawian sa hinulaman nga kinabuhi, atubangon nimo ang salaod atubangan sa Dios, dili atubangan sa tawo. Maunay tinuod igsoon. Matod pa diri mga igsoon, kung walay makatambag kanimo, dili ka mulampos. Tinuod ko na. Busa maayo gayon nga mudawat kag tambag. Ako igsoon mutambag kog tao basta mudawat kog tambag. Pero dili gani mudawat. Ora dili angayan igsoon. Kaya doon na may tao nga tambagan nimo, mu-insist pa mga kaigsunan. Muingon pag dili tingali pastor, oy, ayaw na lamang pagpatambag. Ay ang atong tambag maison dili gipinaagi sa atong kahibalo sa kalibutan. Ang atong suggestion, ang atong tambag dili sa atong tawhanong kahibalo, kundi nagbasita sa mensahe sa atong Ginoo. Mao nga kung doon na mga tao nga muduol nimo, pastor, sister, brother, tambagi ko kung say ako ang buhaton, tambagi. Pero dili maminaw, halawa kay mahimo igsoon. Useless gyapon ang panahon. Sayang ang panahon ay mo hatag sa imong isikataw nga dili gyapon maminaw og tambag nga magpatambag nimo igsoon. Hinumdumi, matag gutlo, matag oras, matag minuto, bulawano ni alang kanimo. Dapat mahibaluta dinis kalibutan nga mintras buhi pata, matag gutlo, matag minuto, matag segundo, bulawano ni para nimo. Kung bulawanon man ni para nimo, how much more atubangan sa Dios. Unang ayaw usik-usiki ang oras. Hello, mga follower of listener sa FM Radio. Inyong ubos nga lagad, dili ni pinaspasan ang atong wali dining mawadapit. Kung dili nagbasit at mensahe sa Dios, dili mensahe sa karitula, dili mensahe diha sa sikta, dili mensahe sa tao, kung dili mensahe sa atong Ginoo. Kay ang mensahe sa tao dinis kalibutan, wala na nagbasig o kasulatan. Mga tambag nga dili iya sa Dios, muhatod kanimo kalaglagan, muhatod nimo kapakyasan, muhatod nimo kaalautan, atubangan sa atong Ginoo igsoon. Matod pa diri sa 23. Malipay ka pag-ayo kung makaplagan mo ang hustong pulong alang sa hustong panahon. Wow! Grabe. Sa diha nga ang tao makaplagan niya ang husto o mensahe nga sakto sa insaktong panahon. Hinumdumi ang insaktong panahon nga ihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Mga dalaga, mga batanon, lalaki man o babae, ayaw mo pagdali-dali sa inyong gugma o gibati dinis kalibutan kay manglayat utag pangpang. Unaha paghagugma ang Dios, kay siya mo imo paangay nimo igsoon. Siya mo imo pahiluna ang alang kanimo. Kanang imong gibati karon, tinawhanon lamang na mga kaigsunan. Ayaw pagpadala sa imong emosyon, ayaw pagpadala sa gitawag og love at first sight. Kay kutob lang na sa giingon nilantawan, unsa man ay hubad ana, love at first sight. Gugma sa imong nilantawan nga mo'y mutaral sa kapakyasan dinis kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Glory Donaire Fortuna gikan sa Gihungan. Good morning, Pastor, sa tanan nga mga Fortuna family, sa tanan nga mga Donaire family. Ilabi na sa mga kabatanunan, niining panahon na karon, mas grabe ang kahimtang sa mga batanon. Malimin sa gitawag nga email, malimin sa gadget, tanan nga mga gamit sa kalibutan makatabang apan hinumdumi, makaitok o makabuang kung ikaw walay kiya sa itong Ginoo. Musugot ka sa dilig, tanang mga butang makatabang apan makalaglag sa itong kalag ngadto sa impyerno.
Ingon ang 24. Ang maalamon mo subay sa dalan, paingon sa kinabuhi. Kung ako sa katao adunay kaalam gikan sa Ginoo, mo subay gyud sa kinabuhi mo ay katapusan. Apan kung ang tao kulang sa kaalam o kahibalo sa Dios, iyar gyud ang desisyon. Muingon gyud ang tao, di gyud ko butuan ang mga tawhana. Wa may problema dili mo mga mutuo igsuon. Kay wa say makuha namo, wa say mawala namo. Ang among gihimo nining mao nga dapit, mao ang pagtahod sa Dios. Maminaw man og sa dili, hinumdumi ang mensahe Ginoo. Time will come, inyo ginong hinumduman sa panahon nga naa kas kalisod, sa panahon nga naa kas problema. Makaingon dyan ang tao, wala yun ay masipyat si pastor, si pastora. Ulahi na ang tanan. Ang pagmahay, wala maguna. Naa sa human sa imong desisyon, Bigson. Before ka mo decide, before ka mo desisyon, sa imong desisyon, sa imong kinabuhi, huna-hunaa o kapila. Millions of mind, Bigson. Una-una ang pag-ayo kung insakto ba ang imong plano sa kinabuhi din sa kalimutan. Mga ginikanan, mga papa o mama, until now and forever nga buhita, ayaw hikalimtin ninyo ang pagpahimangdok sa inyong mga kabataan. Ayaw ninyo hikalimtin nga adunay tay dakong obligasyon sa atong mga kabataan. Mutuo masilag sarili. Ang importante, ikaw o ako, wala tay pagkulang sa ilang kinabuhi. Kay kitang tanan lumalabay lamang din sa kalimutan. Mao nga bless ka, bless ko, bless tang tanan nga gigiyahan ta sa kamatuoran nga maghatag ka natong kagawasan. Kay walay muhatag natong insaktong direksyon. Dinis kalimutan, maulag yun ang pulong sa Diyos. Imong igsuon, imong parinti, tanan, imong porsuso, nga relatives o igsuon, dunay sitwasyon nga dili na nimo katabang sa panahon sa imong pagkinahanglan. Ang makatabang nimo igsuon, maulamang ang Dios. Kay nagkalaing-laing desisyon sa tao din sa kalibutan. Managsuon man, silingan man, o unsa man sa kalibutan, nagkalaing-laing denominasyon. Sa paabot mga kaigsunan nga ana akas kinabuhing Kristohanon, daghang moingon unsay inyong gibalhin-balhin og relihiyon. Relihiyon dayon ang sukaranan sa rason. Apan hinumdumi, walay relihiyon sa tao din sa kalibutan nga makaluwas kanimo, maulang ang Dios may makaluwas kanimo ug ang iyang mga mensahe. Hello. Walay karitula sa simbahan nga makaluwas sa tao. Walay karitula sa simbahan, walay title sa simbahan nga makapag-o sa iyong kinabuhi din sa kalibutan. Ang makapag-o sa diha nga ikaw o ako maminaw kag tambag gikan sa Dios. Kapag dili ka ni maminaw og tambag, pwedeng ikaw magbasa kag pulong sa Ginoo. Ang problema, dili Biblia mo'y basahon. Mas gipalabi pa ang cellphone. Igsuon sa itong kinabuhi, wala pa ang cellphone, dapat nakahibalo na takon kung saan paggamit sa mga gadget. Batot pa dire sa 13, ang sobrang kagarbo sa tao, kana ra bang dili maminog tambak, garbo kay na. Kana ra bang taong tambagan, ya magpaturatoy ra, perte ng garbo ha. Ayaw na lang magtambagi. Kung ang imong tambag mga kaigsunon, nagbasik pala ang kasulatan, kung niya doon ay magpatambag nimo, ikaw pa'y koreksyonan, ayaw na lang magtambagi. Usik-usik na lamang nas oras. Hinumdumi igsuon matagutlo, matagminuto, bulawano ni para nimo. Dapat nakahibalutan mga kaigsunon kung unsa ang kahimtang sitwasyon. Life is very short.
ang kinabuhi mo lang kayo. Pila ng takayog to din is kalimutan. Kung nagdili pwede maigsoon, magsubrat ang kumpiyansa. Matod pa diris panultihon, atong ning pasahon. Unlayhan yun ang magkaton, atong pasahon ang mga panultihon. Or proverbio, gikan sa Kapitulo 1, ngadto sa 31. Bisan ka na rin imong unahon, pagbasa sa imong kinabuhi karon. Kaya diha ni mo mahikapnagan kung unsay atong batasan dito sa kalibutan. Kung unsay atong angayang buhaton para mahimuot ang Diyos ka nato. Hello? Wala nagbase, igsuon, sa pundok o relihiyon. Nagkasagaran pagkasadon, muingon dayo, unsay inyong gibalhin-bahlig relihiyon. Unsa man ang relihiyon, igsuon, muna'y makaluwas. Dili. Ang makaluwas ni mo mga kaisunan, maulamang nga ikaw o ako mo dawat sa insaktong mensahe sa Ginoo. Kay daghang mga relihiyon sa kalibutan nga wa sa magbase kung bala ang kasulatan. Title lang sa simbahan, mao'y gibasihan. Maunganin mo nga dapit, wa mo katungo kung unsay title sa simbahan. Gagibiyal sa Diyos sa atong kinabuhi. Tingali kung mo bisita mo, usa lang mo makakita sa title sa simbahan nga naadiyas atubangan. Hello? Walang atong mga pinalanggang mga follower mo siya. Manghinaot ang inyong upos kalagan. Magkanunay na itong hinugtukan, mintras dili pa ulahi ang tanan. Hinumduni ang pagmahay, wala sa unahan, naas ulahi. Walay tao sa kalibutan, igsuon, nga nagmahay ng daan. Kaya kung ang tao nagmahay ng daan, wala na siya kahibalo sa mensahe sa atong Ginoo. Di ba doon ay mga tao nga may umaypay, wala kung di mo pakatawo ha? Maypay imo lamang kung ipalumigasan, may gani kay ipakatawo ta. Nakasulpong tas kanindot sa kalibutan. May gani maisuon, gihatagan patag panahon sa Dios. Kaysa natao tang way gamot, way o, way diil. Mas na-enjoy pa ang mga tao nga kulang. Hello? Mas naningkamot pa ang mga tao nga doon na pa'y kapansanan. Ikaw kung ako, kompleto kayo ta. Gikan sa lapalapa, ngadtos pinakaalimpulo. Tingali. Wa tay buhok, wa man ay problema. Kay dili man buhok mo mulihok, igsoon. Kung ang atong kamot makuli ni igsoon nga mo trabaho, digon mo panalangin ang Ginoo. Atong basahon ang panultihon Kapitulo 13 versikulo 10. Gikinahanglan mahimaluta mga kaigsuonan. Gikinahanglan masahib ang matag usa. Kining atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, lumalabay lang. Ingon diri sa Kapitulo 13, versikulo 10. Ang garbo walay laing sangputan. Hello? Nabay garbo ang tao? Yes na. Maputo lamang ang garbo sa tao, nunay Ginoo. Diha mabalaan ang tao nga wa say garbo kung makapaubos siya sa iyang isikatawo. Pero kung dili kani, moingon gani may sikin sa raguna sila, ulahira kayo na sila duyan. Dito, kumusta man ulahi sa duyan, o kinsa man ang naguna sa duyan, doon na ba'y nakatunan diha sa balang kasulatan o nagkinabuhi ba subay sa balang kasulatan? The question is, mauna. Doon na ba'y kausaban? Kaya ang tinuod nga doon ay kausaban, tinuod nga nahamtong diha sa pagpangalagad sa buhay na itong Diyos. Kaya ang tao maigsoon nga nahamtong sa pagpangalagad sa Ginoo, bisan sikin sa pang pinulungan, sakit ug nindot nga pinulungan, dawata o pasalamati ang Diyos. Amen ba? Ang garbo walay lahaing samputan, kung dili kasamo busa maayo ang
pagpakitambag. Hello. Kinsay kasulti? Mensahe sa Dios ang atong gibasa. Biblia ang atong gibasa, dili karitula. Ang garbo walay laing sangputan. Ang garbo igsuon, bisan gani ang bata na magani garbo kung sa pagkanang dagkong tao. Ang garbo may igsuon, di ko na mo dawat og suggestion. Magpatambong na may igsuon, ikaw pa'y koreksyonan. Dili tingali pastor, oy. Dili na maoy ako ang gipangandoy. Gusto kong mabilyonaryo. Gusto kang mabilyonaryo, nyawatay gihimo. Magtinapulan ta mga igsoon. Hello. Gipakatao ba tas kalibutan aron magtinapulan? No. Gipakatao tas kalibutan aron mo ko kita mo trabaho ta para sa inadlaw nimo panginahanglan. Even ang Dios hinumdumi, naghago siya within 6 days after sa unong kaadlaw nalipay ang Dios sa iyang gibuhat in first day. Sa diha nga ikaw doon ang kay buhaton malipay kung ka kay naa kay na-comply every day. Pero buwang gani maigsoon magsige ra taghangan. Wa agoy ayo. Sige latang tulala sa himpapawid kung kailan umaabot yung himala. Hindi yan umaabot, hindi yan babagsak. Yung himala, himing ba kung wala tayong ginagawa? Ano na yung mensahe si Brother Glory Donaire Fortuna? Amen. Tinuod na igsoon. Kung asa matadapit na hibutang, kung naamatas kabukiran, kung naamatas sa syudad, dapat doon na tayo himoon. Dapat mulihok ang tao. Lihok magani ang Diyos, kita pa hinoon, igsoon. Kanang mga ilusyon sa tao, kanang imagination nga masigir ang tao, danga sa langit. Digon mo danga, hulog ng panalangin. Hello. Ang garbo walay laing sangkutan, kung dili kasamok, tinuod ko na. Mahibalaan mo ang tao igsoon nga garboso, dili maminaw sa mensahe sa Dios. Maminaw ni hong mensahe suway ayos kalibutan. Mas paminawon pa ang mga ilusyon. Hello, nga way basihanan, way baruganan, walay sukaranan, walay insaktong pundasyon. Musangkot sa way kapuslanan, kinabuhi makalas dinis kalibutan. Apan kung ikaw o ako, maminaw kanunay sa mensahe sa Dios, hinumdumi isoon, magdala kanimo kausaban dinis kalibutan. Mahimo kang successful higala. Matod pa dire maisoon sa bersikulo sa unahan. Busa maayo ang pagpakitambag. Yes. Kami mga alagad sa Dios, mga pastora, mga pastor, kanuna mi maminaw sa tambag sa balang kasulatan. Dili mi maminaw sa tambag sa karitula. Dili mi maminaw sa tambag sa isig katao nga nagdalag simbahan kay nagkalaing-laing sikta, nagkalaing-laing ang pagdala. Maminaw ta sa pamaagi sa Dios. Hinumduman na to igsoon kung dinhis kalibutan nagkalaing-laing ordinansa. Ordinansa sa barangay, ordinansa sa city, ordinansa sa Republic Act. Apan ang ordinansa nga gikan sa Dios, only one. Unang-unang buhaton sa tao, atubangan sa atong Ginoo nga dili gud ka mapakyas, higugmaa ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, sa tibuok nimong espiritu, o lastly sa tibuok nimong sanamutan.
Ay ang atong salabutan maunay pinakabukat sa tao. Kung ang imong salabutan kanunay nagnegatibo atong bangan sa imong isikata, how much more atong bangan sa atong Ginoo. Kung ang usa ka tawo naging negatibo, magmahay siya kay wa say gihimo atong bangan sa Dios. Wow! Apan kung ikaw o ako doon na kay gihimo nga malipay nimo ang Dios, hinumdumi sa diha nga malipay nimo ang Ginoo, dili o dili siya makapugong sa pagbuhos sa panalangin para kanimo, sister, brother. Apan doon na kay buhaton magsakripisyo ka, ay diha luyo sa mga pagsulay, lonlon kalipay. Dili nimo makabot ang kalampusan kung wala kay buhaton dinis kalibutan. Dili nimo makabot ang pulong nga lunlun kalipay luyo sa pagsulay. Muagi ka sa naglaing-laing testing sa kinabuhi, o sa ka pa makadawat sa panalangin nga gikan sa Dios. Maunay tinuod igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Evareta Lingkod, nagwas-usap sa atong programa. Sa mga Evareta family, maayong buntag kaniyong tanan, sir, maayong buntag kaniyong tanan, ma'am. Sa tanan nga mga follower of listener, nini mao nga estasyon. Although magkaisunan, dili man ta always nga makapaabot og mga mensahe, and ang inyong ubos nga agad nangitag pamagi kung maabot ang taknang panahon nga doon naging maka full time sa pagdalan ini mao nga David. Hinumdumi mga igsoon nga ang mensahe sa Dios, ikaw o ako ihatag sa Ginoo ang kadaugan kalampusan sa insaktong panahon. Ingon ang Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 1 ngadto sa 3, ang tanang butang adunay gitakda nga panahon. Ikinahanglan magpaabot ta sa insaktong panahon aron ang atong kinabuhi mga batanon dili mawagtang sa kalibutan, pinaagi sa ugmang tinawanon. Dili lamang usa ka kaso, dili lamang usa ka senaryo ang nawad-an o kinabuhi inis kalibutan tungod sa iyang emosyon, tungod sa iyang gitawag love at first sight. Meaning to say, paghigugma sa paglantaw sa permiro pa lamang nahigugma na siya. Dili na tinuod nga paghigugma. Kay ang tinuod nga gugma, mupailog, mupaabot, o dili mamugos sa iyang kaugalingon. Meaning to say, paabota ang tinuod nga gugma, gugma nga gikan sa Dios. Matod pa sa versikulo 11, ang bahandi nga mabatunan mo sa sayon nga paagi, dali rang mahanaw, apan ang mudaghan kini kung nakuha mo kini sa inanay. Diba? Pagkanin. Sa diha nga ikaw uswagon sa Dios, sa diha nga ikaw mahimong bahandianon og inanay kang giuswag, grabe, sulit og 100% nga wala sa kalam, kay maayo siyang pagkahanay, gihanay o gipaagi sa Dios, pinaangay gikan sa atong Ginoo. Pero kung ang bahandi nga hinaras, hinumdumi, kung ari ka sa construction igsoon, daghang kalang, kung magbuhos gani ka sa haligi, o dili na nimo ayuhog tantan, dili na himuon nimo step by step, sa tungaan na daghang ginang ampaw, dili tong ampaw nga makaon nga kana nga humay nga gihimo nga sopas igsoon,
Unya ko sa Tagalog pa kay ang sopas sa paumana sa Maynila. Diri sopas may suon. Pan. Una sa itong kinabuhi suon. Sa diha nga inanay ka nga uswagon sa Ginoo makalitan di ang tao. Waingon may suon kurang na hinahinay mo na silang kadato ay. Unsa kahay sikreto ang mga tawanan eh. Unang dili ta masuya sa mga tao nga nauswa. Dili ta masuya maaksyon nga nadato man yung mga tawanan eh. Wala ta masayon. Kuno na sila gihimo para sa Ginoo. Wala ta nasayon kay ikaw o ako wala matanhay balo silang una-una kasing-kasing. Dili matanag monitor sa matag usa. Even ikaw, even ako, dili sa ko mo dyan sa isig katao. Ang among role, ang among obligasyon, mao ang pagwali sa mensahe Ginoo. You know, kung sa may naas kasulatan, dili na mo gipugnan, kay dili nimo among mensahe, kung dili mensahe ni sa Dios. Wa mi katungod nga mupugong niini. Wa sa mi katungod nga mudugang niini. Kung naa man diri, maoy among iwali sa matag usa. Matud pa dire, versikulo 11. Ang bahandi nga mabatunan mo sa sayon nga paagi, dalirang mahanaw. Apan mo daghan kini, kung nakuha mo kini sa inanay. Wow. O daghan ni, kung nakuha ni mo sa inanay. Versikulo 12. Kung mahanaw ang paglaom, muhari ang kaguan. Ang tao eksoon, mahanaw gani ang paglaom, magpabilin ang kaguan. O sa diha nga ang kaguan magpabilin sa tao, tigok ang tao. Mao nga ang kaguol, ayaw na ibilin si mo kasing-kasing. Ayaw nag-imagine na kanunay matag-adlaw, kay mag-insomnia yun ang tao. Magkasakit yun ang tao, kung kanunay magulano. Apan sa diha nga ang tao, malipayon, kung dunay presensya sa Ginoo. Di sa naa makas kawaladon, naa makas kapobrehon, apan malipayon nga nagdahig sa tong Ginoo. Dili bugat ang imong tingog nga mohimaya ngadto sa Dios. Dili bugat ang imong mga tihil nga mosayang mulokso sa presensya sa tong Ginoo. Kung mahanaw ang paglaom, mohari ang kagaol, apan ang pangandoy nga matuman, maghatag kanimog maayong kinabuhi. Apan hinumdumi, ang pangandoy matuman lamang sa tao, kundo na kay Ginoo. Mga batanon, ang inyong gugmang pangandoy, dili na sa gugmang gikan sa Dios. Unahan ninyo pagigugma ang Ginoo, aron siya mo'y muhanay sa insaktong panahon nga ihatag na sa imong kinabuhi ang tinun-anay og tarong nga tao para kanimo. Masaligan kay ang pagsalig sa tao ayaw kupa and only one, kay dili na mahibalik ang pagsalig sa tao diha kanimo. Hinumdumi ang mensahe sa Diyos. Kung kasaligan ka sa kagmayng butang, how much more nga kasaligan ka sa dagkong mga butang. Kung kasaligan ka sa trabaho nga gipil sa Dios, hinumdumi walay tao nga makajudge nimo, only one ang Ginoo na hibalo. Ano na yung mensahe si Pastor Gideon Candelario? Good morning, Pastor. Although mga kaisunan, dili man ta always na maka-play din sa FM radio. Tungod kaya nga itong wifi connection, magkamangsap. Ang ato nga connection mga kaisunan usab sa kuryente,
mukalit sa kawa matudpas taga Cebu. Mao nga sa itong kinabuhi son, mintras buhi ata, buhaton na to nga mahimuot ang Diyos. Dili na to buhaton nga ang tao mahimuot na to. Mahimuot na to atong silingan, mahimuot na atong isigatawo. Kaya doon ay sitwasyon mga kaigsunan, nasunod anak, di na mahimuot mo. Sabi na wala na kay ikahatag. Klaro pa. Pero kung ang Diyos maoy imong unahon pagpahimuot, wow! Siya mo'y mo paangay, siya mo'y muhatag og hanay sa tinud-anay nga kadaugan kasiguruhan, kalampusan sa kinabuhi. Dili ang karitula. Kaya doon na may mga tao mga kaisunod sa kalibutan, alam mo simba ta diri kay nindot ilang karitula. Alam mo simba ta sa simbahan kay bagong nahuman, konkret ra bagyo, niya bagong building, nindot kayo. Kumusta man ang kinabuhi? Dako nga simbahan, mao ba na'y muluwas na itong igsoon? No! Gamay mang simbahan, nindot mang simbahan. Basta ang imong pagsimba, diha sa pagsimba sa espiritu kamaturan nga maghatag kanimo kagawasan, tinuod ko kang maluwas at ubangan sa Dios. Pero kung ang atong pagsimba nagbase lang sa atong nilatawan, hinumdumi, mapakyas ko ng tao. Una sa itong pagpangalaga din sa kalibutan, dili ta pwede magsige sa sakay-sakay. Kung asa tong kusog, asa tong nindot, hala sige. Asa matong sadya, hala sige kay sadya sila. At to sabta, hinumdumi, wala tay paruganan at upangan sa Ginoo. Ang tinud-anay nga Kristohanon, mubarog sa bisan unsang kahimtang sitwasyon. Mabalaan din ang tao kung loyal ba siya diha kanimo sa panahon sa kalisod, sa panahon sa kawalanon, sa panahon walang-wala ka na. Mahibalaan ang tao, sikin sa sila at tubangan sa Ginoo. Hello. Apan di ka mapakyas sa diha nga imong giuna paghigugma ang Dios. Sa diha nga imong giuna ang iyang mga mensahe nga maghatod ka nimo kadaugan, maghatod nimo kalampusan, maghatod nimo kausaban sa dagan sa to kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao nay tinuod igsoon. Dili na siya pinaspasan nga pinulungan. Ingon ang Proverbio kapitulo 20 kapitulo 19 bersikulo 20. Pataling hugi ang tambag, og dawata ang pagpadlong. Inaama ko'y pagtambag maison nga aga tambag utro sa nga walay klaro. Nataon sa nato ang gatambag og angayan bakong tuuhan. Nagkinabuhi basab sa iyang pagtambag nimo. Kaya kung wa maison useless. Kaya doon naman may mga tambag sa tao, mga kaigsunan, nagsakay-sakay lang, galantaw lang po. Hello? Pero ang tambag diha sa pulong sa Dios, solid kini, o insaktong dunay pundasyon, kay gikan ni Ginoo, dili gikan sa tao. Dinis kalibutan mga kaigsunan, nagkalaing-laing organisasyon nga atong ma-encounter. Kasagaran, nagsakay-sakay lamang ang atong kaluwasan. Wala na nabagdak, nagbase sa bisag, gitawag o pagsakay-sakay lamang nga magpahimulos sa panahon sa kinabuhi ini sa kalibutan. Atong basahon ang panultihon kapitulo 19 bersikulo 20. Maayong buntag sa tanan igsoon. Ang atong oras karon, hinumduman na to pitsa 1 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2025. Grabe kapaspas ang panahon. Kung paspas man ang panahon, paspas-pas sabtang mga lagat sa Dios. Hinumdumi igsoon atong hinumduman ang atong kinabuhi kas arah dinis kalibutan.
na atong basihan. Wala tas kumingking sa Prime Minister sa laing mga nasod nga perti kang ngilngig. Kumusta man nawagtang ang atong kasikat, ang atong kahamugiro, ang atong pagkamahitason, mawagtang. Apan ang atong kinabuhi nga nagsubay sa balang kasulatan, adunay kadaugan. Naamatas usahay igsuon, natas sitwasyon usahay, natas luwer. Okay lang, basta na'y Ginoo. Okay lang, basta dili tagarboso. Makristohanon mag sa dili, imo laging masayran. Sa diha nga ang tao, magarbo na, bisan Kristohanon, doon na pag-yung kagarbo sa tao. Apan ang tinud-anay nga nag-alagad, nagsubay sa balang kasulatan, nakasabot sa iyang gimensahe o nagkinabuhi ni igsoon. Akong basahon dinhi sa Kapitulo 19, versikulo 20. Pamati sa tambag o paninguhaa nga makakaton ka. Meaning to say, dili lamang only one nga maminaw ka sa tambag nga makaayo makatabang, kung dili paningkamuti nga makakatong ka sa tambag nga gitambag nimo. Og lantawa ang taong nagtambag nimo og angayan sab siya nga tuuhan. Kaya doon na may mga tambag mga isod nga iyang gitambag nimo, mawa gani siya magkinabot, sumala sa iyang pagtambag nimo. Hello? Oo nga, di magpatambag gani ta sa itong isikataw. Lantawa, ang tao nga imong dulan, angayan ba nga imong tuuhan? Nagkinabuhi ba ni sumala sa iyang mga pinulungan? Kaya kung wala igsoon, useless. Sayang ang panahon. Sayang ang oras. Ano na yung mensahe sa Brother Gloria Donaire Fortuna? Amen. Pamati sa tambag, paninguhaa nga makakaton ka, ug mahimo ka nga maalama. Wow! Ay kanang tao nga maminaw og tambag, magdugang ang iyang kahibalo. Pero dili kanina siya maminaw, nagpasabot yun na siya, nakahibalo. Muingon man yun na. Labi na sa mga tao nga hamugiro, muingon ay nakabalo na magulkuan na. Nakahibalo na magulkuan na. Ang pangutana, asa man ka nakahibalo? O niya, muingon ka nga, asa man ka nakahibalo na, ako rin po nang nadungkan. Diba? Wag yun, unod. Dapat ang atong rason, doon na tayo unod. Doon na tayo pundasyon. Nakahibaw o nga, muingon ra mga isoon nga, ako rin po nang nadungkan kung Pastor Oy. Liso. Nakahibaw. Parihara nas giingon mga iso, nakahibalo mag-uawa na Pastor Oy. Nakaagira may kung daghang ay building sa Makati. Kabalo ko mo gamang building. Nakaagira mapog ka, wala mapog ka mo happy. Nakaagi makog seminar, Pastor, kabalo ko mo wiring, kabalo ko tanan. Igo ra matang ni agi ba si minglang tawra ka dito kay ni agi ra ka ni agi, wayo ka mo happy. Hello. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotatse from Bulod Bindoy Negros Oriental. Maayong buntagan ninyong tanan diha sa mga Tatse family, sa mga Yo family. Tingali pipila ka mga bulan, pila ka adlaw, pila ka simana, wala ta kabalik sa itong programa, tungod kanunay tayo nag-adjust sa ato ang abuluhaton. Ano na may 2 ka bulan nga bakasyon, eksoon, mubalik may Agosto 18, although anytime, mo report may sa university, nga diing tagipahiluna sa atong Ginoo. Kining tanan eksoon, adunay katuyuan tumong, ganong ikaw, ipahiluna sa trabaho, ang pingi o tipigi na, kay para na nimo.
Bisan kung saan kahimtag sa trabaho, nagipiyal sa Diyos. Naamatas kabukiran, naamatas sa syudad, naamatas opisina, naamatas kapulisan, nahimok matang militar, nahimok matang engineer, nahimok matang doktor, nahimok matang OFW, ang pingina kay magdala na nimo kadaugan sa kinabuhi. Bukat man nga trabaho, sayon man nga trabaho, lisod man nga trabaho, pasalamati ang Ginoo. Mao nga, dinis kabukiran, walay bakante ang atong oras. Kung naamatas ka umahan, maningkamuta, mananong, kay niining panahon na, mabuhi kung bisag kung sa imong itanong sa imong kaumahan. Apan kung waga ni tay himuon, magsigir tagdanga-danga, sigir ta og hangad sa langit, kung kailan darating ang himala, hindi yun darating higala. Kaibigan, hindi yun babagsak. Walang mangyayari sa tao kung tayo'y isang tamad. Mas maigi pa yung mga langgam na gumakapang. Sila ay talagang masipag tuwing ting-init. Tuwing ting-tuyo, mas masipag pa sila kaysa tao na galing sa Ginoo. Kumusta man higala? Mayroon ba tayong ginagawa everyday? Mayroon ba tayong ginagawa bawat araw, bawat minuto para sa imong kinabukasan? Kasi mali ang kasabihan sa tao noon eh. Kasagaran nimong madungog kani ato. Kung mananom ta, dili na angayang mananom pastor, kadi na guta makapahimulos ana. Kana daing imong mga apo. Kana daing nagsunod. Dili din na sila makapahimulos. Kana daing ubang tao. Bliss ka nga makahatag makapakaon sa imong isikataw. Sa hinaguan, sa kusog ang ipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nunit na ng atong bintahon ang atong kahago. Kaya naamo po yung mga tao kusog kay mangwinta. Dili na nato makwinta ang gasto ang tanan. Ang himuon nato, pasalamatan nato ang Dios nga naatay kikagasto. Pasalamatan nato ang Ginoo nga ikaw ug ako gipiyalan sa panalangin nga gikan sa Ginoo, dili gikan sa tao. Kay ikaw ug ako gipiyalan lamang niining tanan mintras buhi patas kalibutan. Amen ba? Matod pa diri sa 20, pamati sa tambag ug paninguha ang makakaton ka. Maninguha kung ka makakaton. Kay kung dili ganit na makakaton, kanya magpatambag ta, useless ang imong pagpatambag. Unya tambagan, unya mo insist. Ayaw na lamang sab. Duha ka pulong nga tambag. Ang pulong nga makatambag, makatabang, pulong nga gikan sa Dios, dili pulong sa tao. Mao nga sa itong kinabuhin sa kalibutan, dapat makakatunta, dapat makahibaw ta, mga batan-on karon, alam po kung kayo ang ilang kinabuhi. Grabe. Pila ka mga tao na nakapsad sa kinabuhi tungod sa gadget, tungod sa katika. Mas labaw pa mga kaigsunan sa pulong nga siya po kung ang tao maadik sa gitawag nga gadget dinis kalibutan. Mawagtang ang hinulaman atong kinabuhi. Apan bliss ang tao nga maminaw sa tambag gikan sa Dios. Bulahan ang tao nga maminaw og tambag gikan sa Ginoo. Ayaw paminaw sa tambag sa imong isikataw nga walay Ginoo. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yotrachi. Good morning, Pastor. Og sa tanan nga nagsunod ni ining mao nga programa.
Dalaygon ang Dios o karadyod ni diri uban ang tabang ni Lord. Wow. Magkinaunsa man ang kalibutan, ikaw o ako, kitang tanan, until now and forever, nagkinabuhi, sumala sa mensahe Ginoo. Magkinaunsa man ang kalibutan, hinumdumi, ayaw ibulag ang basahon sa balahon magikan sa Diyos. Di kinahanglan mamalandong ta. Di kinahanglan atong i-meditate every time. Kanunay na itong i-refresh sa kinabuhi ang mga mensahe nga gikas Ginoo. Dili na itong i-refresh, dili na itong labason kanunay ang mga mensahe nga gikan sa isig kataw nga mga daot. Talikdan na to, kalimtan na to, apan hinumdumi, himo ang pundasyon sa kinabuhi nga nasayop ang ubang tao sa pag-judge kanimo. Hinumdumi nga nasayop ang imong isig kataw, paghukom sa imong isig kataw, paghukom sa imong pagkatao, kay dili sila Ginoo. Amen ba? Pamati sa tambag o paninguhaa nga makakaton ka, o mahimo kang maalamon, mahimo nyo kang maalamon kung maminaw kang tambag. Tambag nagikan sa Diyos, dili tambag gikan sa karitula. Versikulo 21. Maglaraw ang usa ka tawo og bisan unsa, apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Ikaw ug ako dunay kagawasan sa plano, apan ang pagbuot sa Dios maoy matuman, sir, maoy matuman, sister, dili ang imong pagbuot. Even si Jesus, ingon siya, amahan ko, kung mahimo isaylo ang kupa sa mga pag-antos, apan ang pagbuot, ang imong pagbuot, maoy matuman sa kong kinabuhi. Ang tao libre, nga mo plano, apan ang katumanan, ug ang kalapusan na as Ginoo. Mao nga ikaw ug ako ayaw pagbuot sa imong mga plano, kay mapakyas yun ang tao atubangan sa atong Ginoo. Pastor man ka, pastora man ka, wa tay katungod nga mudyan sa atong isig ka tao, isip alagad sa Dios. Ang atong katungdanan mao ang pagpaambit, pagkay ni atong katawhan nga wala pa nakahibalo sa kamatuoran. Kung nakahibalo man tingali, apan kibali wala lamang, kay wala apply sa kinabuhi Kristohanon. Ikaw o ako dapat dunag kay kabaguhan kausaban dinis kalibutan. Hello. Matupad diri sa 21, maglaraw ang usa ka tawo og bisan unsa, apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Ang atong buhaton magkinabuhi ta kadunay pagkahadlok sa Dios. Grabe. Kaya dinis kalibutan mga igsoon, kung dili ganita magpagiya sa pulong sa Dios, ang mugiya na to dili mao. Mga ilusyon, mga imagination. Hello. Unsa man ang ilusyon? Imorang imagination. Naguna-una kag dili mao. Ayaw paguna-una dili mao. Ayaw paguna-una negatibo. Ayaw paguna-una og basic. Ikaw ug ako igsoon ko doon na kay Ginoo. Wow. Grabe ta kasinsero atubangan sa Dios. Dili ka magsalig sa karitula. Dili ta magsalig sa simbahan. Dili ta magsalig
sa mga adunahan sa kalibutan. Kay ikaw ug ako adunahan na katubangan sa Ginoo. Lamang buhata nga mahimot ang Dios. Lamang buhata kutob sa imong mahimo kay doon na patay kininhawa din sa kalibutan. Di sabta magtinapulan. Ingon ang Hebreano Kapitulo 12. Ang mensahe sa Dios dapat atong talikdan ang tanang sala nga mumulikos nato. Bisag unsa pa nato ka Kristohanon, ang apan hangtod karon nagpabilin ng yapong kinapos sa mga sala din sa kalibutan. Hello. Atong basahon las ng mga bersikulo nga atong kapaambit karon. Ang atong oras alas 5 na kapin sa kabutang. Maginaot ang iyong umos kalagad. Ano na tayo makatunan? Ano na tayo mapupo ng pagtulunan? Gikan sa walang kasulatan, dili gikan sa simbahan, sa karitula sa simbahan. Hello. Pwede ikaw makakatun. Pwede ikaw makahibalong. Pwede tanan masahin din exo. Lamang magkinabuhi o magbasa ta. Nagkinahanglan ba ni pastor o mo eskwela kong Bible School? Pwede dili na ka mo eskwela at Bible School. Sabta, paminawa, o ikinabuhi ang Biblia. Ano? Sabta, paminawa, basaha, o ikinabuhi ang Biblia kay makatunan rin mo ang tinod-anay nga pamaagi sa atong Ginoo. Amen ba? Kaya mga pastor, mga pastora, nakakatunsam na pinaagi sa Biblia. Pwede ikaw, pwede ako, kitang tanan magbasa sa balang kasulatan. Ano na yung mensahe si Brother Marjon Ardenia? Good morning, Pastor. Sa tanan nga mga Ardenia family, maayong buntag. Ang Ginoo magapanalangin kaniyong tanan. Sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, ang Diyos magapanalangin tanan niya. Wala tayo lain nga gidiskurso, wala tayo lain nga gipaabot ining mao nga FM radio. Mensahe sa atong Ginoo, dili mensahe sa tao. Dili mensahe sa karitula, kundi mensahe gikan sa Biblia. Musugot matag sa dili, ang importante nakapaambita sa mensahe sa Ginoo Igsoon. Atong basahon ang Hebreano. Ang matag usa adunay kagawasan nga desisyon. Desisyon ni kung kanus ata mga lagad sa Dios. Apan dili ang ugma karon sugdi pagdesisyon, Lord, gusto kong mga lagad kanimo. Akong sulayan ang kinabuhing Kristohanon kay gusto ko na maka-feel sa imong pagkamayo ikan kanimo. Dili ko gusto na maka-feel sa pagkamayo ikan sa tao kay doon na ginitulad-banan. Apan sa dihangan tao makakaton sa eksaktong pamaagi sa Dios. Wow, grabe. Walay ni bisan kinsa nga maka-underestimate kanimo. Walay ni bisan kinsa nga makapapagsak sa imong pagkatao kung dili kanunay kang i-lift up sa pagkamaayos sa Dios. Kay siya na ang mangitag pamaagi para kanimo, para kanako, para kanatong tanan ni adtong nagkinabuhi sumala sa balang kasulatan. Wala nagkinabuhi sumala sa karitula. Grabe. Hebreano Kapitulo 12. Ikinahanglan atong mahisayran. Even si Jesus, wala niya kikaulaw nga nagbitay siya sa krus. Bisan siya nakita o gipamatunan nga gamhanan sa diha nga dili pa siya sa kalibutan. Unsay gibuhat ni Jesus? Milagro kaayuhan. Gisunod-sunod sa pagkanduot sa katawhan kay gusto silang makitag milagro.
apan sa diha nga nagbitay na si Jesus, walay tao nga mingunong ni Jesus, even si Apostol Pedro nga iyang sinaligan. Nakasinati ba ang tao? Mga leader sa simbahan, mga pastor, mga pastora, nakasinati na baka nagtaligdan ka sa imong kauban? Gitaligdan kas mga tao sa dihang wa na kay nahot sa katilingban? Apan hinumdumi, dili o dili mo talikod ang Dios sa imong kinabuhi. Time will come, i-lift up ka sa katilingban. Time will come, i-lift up ka sa kamatuoran nga maoy imong kinabuhi dinis kalimutan. Mahimo ka lang seryoso o pamatud-ana sa imong pagkatao na doon kay Ginoo until now nagpabilin ka sa pagkamaayo sa Diyos. Mao nga si Kristo, wala niya gikaulaw ang iyang pagkagamhanan sa iyang pagdupa, sa imong kasalanan, sa akong kasalanan, aron ang tibuok kalibutan mapasaylo sa tanan nga kalapasan. Apan hinumdumi, wala na'y Kristo sa kalibutan nga magdupa pa sa atong kasalanan, human ining kinabuhi. Atubangon nato ang sala nga atong nabuhat, atubangan sa Dios. Adunay mensahe si Sir Belenario Florentino Escape. Murepli lang ko, Pastor, wala jud ko kabantay sa imuhang live. Dalayon ang Ginoo, salamat sa iyang pagkamaayo. Welcome back, Pastor, o salamat sa pag-live. Mapadyoy pagbalik na ito live sa alas 3. Doon na may 2 ka bulan nga among nga bakante. Pero anytime, iksoon, mubalik mi sa among obligasyon. Atong hinumduman, year 2023, naka-focus tas FM radio, July. Mula hitag alas 3, mula hitag alauna, mula hitag alas 5, di ako nakakaton iksuon nga dili lalim ang social media. Ano na tay mga DJ, ano na tay mga FM radio nga natong nakaila usab. Nga ingon siya, in 1 hour dili na siya sayon kay mo gamit ko kag enerhiya. Kani adto igsuon sa atong physical nga bahin, hilig ko kog jogging, hilig ko practice kay track and field ang ako nga hilig sa una. Mao nga sige kog intra sa unag Milo Marathon in 130 kilometers, within 30 kilometers, 40 kilometers igsuon. Pero sa diha nga lahi na sa pang atong sit up, sa diha nga mag-practice ta og singing diha sa -1, mugamit ko kag enerhiya kung unsaon nimo pagpataas sa stamina. Mas grabe kisap ka kapoy igsuon. Inig human nato og kanta nga gusto nimo kuhaon ang pinakataas nga higher nga pitch. Inig kahuman mo rin kag dakdakan og pila ka sako nga bugas. Mao nga akong ipasalamatan ang Dios sa dakong pribilehiyo kay gayunan, even ining mao nga FM radio nga gibiyang sa Ginoo. Sa iyang alagad, labi na sa kinabuhi ni Pastor Gedeon, siya mao gigamit sa Dios og ang mga katawhan nga naghatag og financial. Kay dili ko ta basta-basta igsuon pagtukod og pagpundar sa FM radio og wa ko tay kitawag og lingin. Uway financial, even pag-maintain sa FM radio. Every month, doon na tayong balayran. Sa wifi, sa kuryente, ang minimum na mo maigsoon until now, 1,000 plus. Kani ato maigsoon mo abot og 1,700 every month. Sa diha nga nakakonsentrita
apan wala ta pasagdi sa Dios. Adunay mga mensahe sa palibot mga igsoon, unsa kahay mahitabo ni mga tawhana. Hinumdumi, tao sila, dili sila Dios. Dili sila butag-iya sa panalangin nga imong gikinahanglan. Ang tag-iya sa panalangin na imong gikinahanglan, mao ang Dios. Dili karitula sa simbahan. Dili imong silingan, dili imong isigataw, kun dili ang tag-iya sa imong gikinahanglan, mao ang Ginoo. Mo hinungdan ingon ang mensahe sa Dios. Higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalahag, sa tibok nimong salabutan, sa tibok nimong espiritu. Higugma ang Ginoo. Kay di gud kaniya pasagdan sa panahon sa imong panginahanglan. Hello, maka-provide man imong igsuon, maka-provide man ang imong paritik in one only one. Apan sunod ni anak, doon na pakaping palaman. Apan ang Diyos, kung buhatag kanimo, buhatag siya panalangin, nga walay igong karangan, mag-abot sa imong tasatagsa, kasabakan, sa diha na ikaw ug ako, seryoso ug sincero, mga lagad sa tong Ginoo. Ipahilo na ka, ipahimutan ka sa insaktong pundasyon nga walay makaluka, di bisan kinsang tao sa tibok kalibutan, kay ikaw o ako napundar sa insaktong pundasyon gikan sa tong Ginoo. Igsoon, atong basahon ang Hebrewan. Even si Jesus, wala niya ikaulaw sa iyang pagdupa sa cross. Imo bang ikaulaw ang imong pagkakristohanon? Imo bang ikaulaw nga ikaw makita sa uban nga nagdahig sa Dios? Ano na yung mensahe sa Pastora Eugene Candelario? Have a blessed morning, Philippines, and good night, Midnight Kingdom of Saudi Arabia. God bless everyone. Wow. In a few months, mabalik sa imong gigikanan sa programa sa FM Radio uban ang tabang sila. Ay sila magini nakauna sa una igsoon. Ang akong nga wife igsoon, kauban ni Pastora April Turan, na nahimo na sa alagad sa Dios. Sila kaniadto ang nakapundar o naguna nining mao nga FM Radio. Kaniadto igsoon, dili kulayhang mosulong nining mga dapit. Dili kulayhang mulingkod, nagpaabot ko sa insaktong panahon nga ihatag sa Dios. Kapag wala ta pagyasa, sa dagkong pagsulay, sa dagkong problema, kinig lang ta sa pagkamahas Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Ma'am Kelis Pargan Rebas Reboli. Good morning, Pastor. Glory to God. Sa kabuntagon karon, thank you Lord sa daghang favor bisan sa mga balatian nga nasinatian sa akong papa Pastor. Akong pasalamatan ang Dios sa kaayuhan. Praise God. Wow. Mintras buhi pata, mintras ano na pata, dini patas kalimutan, dili yun nato na siya malikayan. Adunay mga balatian, dunay kawaladon, dunay kapitos, dunay kalisod. Apan kining tanan, usa lamang kalamas sa itong kinabuhi while ta nagpaabot ni Jesus. Kung mas nindot ang atong kinabuhi, kung daghan ni siya mga pagsulay. Ang Diyos igsoon, nagtagana para kanimo, para kanako, para kanatong tanan sa insaktong panahon. Sa insaktong higayon, paabuta ang insaktong panahon na ikaw o ako ihatag sa Ginoo ang iyong ipangandoy sa kinabuhi. Ato nang basahon igsoon. Matod pa diri
Busa kay gilibutan man kita, niining dakong pundok sa mga saksi. Ikinahanglan ato masabtan ang balang kasulatan. While buhit bata, nagkalain-lain nga ato ma-encounter sa atong palibot, kay gilibutan kita sa mabagang pundok sa mga saksi. Ang una natong saksi, ang imong pamilya, ang imong asawa, ang imong mga anak, ang imong isikatawo, ang kauban nimo sa simbahan, ang imong siningan, ang imong isikatawo. Sila mao'y mga saksi sa imong kinabuhi. Apan hinumdumi, doon na po'y mga saksi nga mo saksi baka tali kanimo. Si Jesus nakasinati kani atong saksi bakak. Ang mga saksi bakak, mga panamas-tamas nga mga sugilanon batok sa imong kinabuhi, pasati sila kay wala sila makasabot sa ilang gibuhat. Makristohanon magdili, hinumdumi, dili o dili guna nimo malikayan. Apan ang tinud-anay, bisan mo saksi pagbakak ang imong isikataw, basta dili mo saksi bakak ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ikaw o ako, panalanginan Diyos Ginoo. Tagpuon ko kas Ginoo. Ihatag nimo ang pabor matud pa sa ato ang viewer sa Facebook Live. Salamat sa Ginoo, Pastor, nga gihatag ang pabor gikan sa Ginoo, ang kompleto nga kayuhan, kompleto nga kagawasan gikan sa tanang matang sa mga balatian. Adunay mensahe sa Pastora Imagine, Amen. Maghatod lamang kagawasan, aduna lamay kagawasan ang tao kung dunay mensahe sa atong Ginoo. Apan kung magpabilin ang mensahe sa tao sa atong kinabuhi din sa kalibutan, maunay mo kuba sa may maon sa atong pagkatao. Apan kung ang mensahe sa Dios may magpabilin sa tao, ikaw o ako, mahimo lubang magmadaogon atong bangan sa atong Ginoo. Usa kay gilibutan man kita, niinig dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato. Unsa may nakababag? The question is, unsay nakababag? Atong ipadayon. Og ang tanan nakababag, og ang sala nga naghawid kanato. Magkristohanon man ta og dili, ang muhawid ay nato ang sala. Kung ang tao muangkon nga Kristohanon, apan nagpabiling makasasala sa iyang pagkakristohanon, hawiran siya sa sala nga nagpabilin sa iyang kinabuhi. Bisag hinimba pa siya, bisag everyday pa siya nga mag-ampo ngadto sa Dios, apan until now and forever nagpabiling nagpahawid sa sala. Apan bulahan ka, bulahan ko, bulahan tang tanan nga wala nagpahawid sa sala at tubangan sa tong Ginoo. Even si Jesus, iyang gibuhat ang tanan aron ang tao mapasaylo at tubangan sa tong Ginoo. Ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Unsa day muhawid sa tao sa iyang pagkakristohanon? Sala, sister. Sala, brother. Moinungdan, dunay mga sitwasyon panahon nga ikaw manuya sa pagpangalagan. Kay duna pa'y sala nga mo'y muhawid ka nato, nga mo'y munudnud ka nato sa kaalautan o kaluya sa pagpangalagan sa atong Ginoo, bintras buhay patas kalibutan. Hello. Kaya kung patay na ang tao, wala na'y panahon ng mga lagad pas Ginoo. Nagpaabot lamang na sa paghukom sa Diyos sa iyang hukmanan. Kaya ikaw o ako, mga tubang sibok sa atong pinuhatan.
ang tao hukman base sa iyang binuhatan, dili base sa karitula ug simbahan kung asa man siya nagpasilong karon dinis Pilipinas o sa laing mga nasod. Ingon ang Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 14, kung unsay imong nabuhat sa dayag o unsay imong nabuhat sa tago, hala atubangan ha sa hukmanan sa Ginoo, dili hukmanan sa tawo. Ingon diri mga igsoon, daganon ta ang malhutayon ang lumba nga atong gisalmutan. Aron makadagan ta, aron makafocus ta, itutok ang atong mga mata ngadto sa pagkamaayo sa Dios. Wow! O itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus. Kaya kung atong mga mata itutok sa karitula, itutok sa imong silingan, sa imong isikataw, sa imong isikamagtotoo, maluya ang tawo. Kaya nakadungog o pulong gikan sa iyang isikataw, mga isyo, mga marites, o niya ipag yung tinuod, naluya. Ayaw tutok sa imong isikataw. Totoki ang pagkamaayos Ginoo kung giun sa taniya pag-atiman, kung giun sa taniya gihatag ang pabor nga ikaw ug ako buhi pa hangtod nining pangadlaw. Atong imaginon ang gera sa Israel, ang gera sa Iran, ang gera sa laing mga nasod nakabsan sa ilang gininhawa. Apan bliss ka, bliss ko, bliss ng tanan, kay ando na patay kagawasan. Atong itutok ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy sinugdanan gisandigan sa atong pagtuo. Kung ang atong pagtutok ni Jesus maunay usa ka dakong rason nga maoy atong pagsandig sa atong pagtuo, di gud ka mausap. Di gud mausap ang tao, di gud maluya ang tao kay nakatutok sa pagkamaayo ni Jesus. Even si Jesus, wa siya maulaw sa iyang paglupad dito sa krus. Nga maoy sandiganan sa atong pagtuo o tighingpit niini. Kinsay tighingpit sa imong pagtuo? Si Jesus. Kay ang pagtuo ni Jesus nahimo siyang hingpit, pinaagi usab siyang amahan na mao ang Diyos. Doon ay mga sitwasyon, ingon si Jesus, amahan ko, isaylo kining kupa sa akong mga pagkaantos, gikan kanako, apan ang imong pagbuot, mao'y matuman. Mao nga ingon ang balang kasulatan, ang pagbuot sa Diyos, mao'y matuman, dili ang imo, dili ang ako. Maungat ng planong desisyon atong iintrigar, atong itugyan nato sa Dios. Dili nato itugyan sa simbahan, dili nato itugyan sa karitula, kung dili itugyan nato ni Jesus nga maoy maghihingpit sa tinuod nga kumpletong pagtuo nato sa atong Ginoo. Hello. Kaya ang tao sa kalimutan naglain-lain pagtulungan. Nagkalain-laing pagtuo, amaw maguni akong gituhan, Pastor Roy. Kasi di man kung una-una o dili maayo, ano ka una-una o pukag dili maayo? O mag-una-una nilitag maayo para sa Ginoo. Dapat problema? Wow! Kung atong dawaton, atong kahintag sitwasyon karon, nag-design ta nga mukugi, muugmad sa kaumahan, mukugi kung asa man tagidestino o gibangay sa Dios, i-enjoy ang kinabuhi. Kung naa makas pagtudlo, naa makas hospital, naa makas sa pagpanarbaho sa laing manaso, mahimo makang sulugoon, mahimo makang engineer, mahimo makang doktor, mahimo makang presidente. At ang usa ka nato, dunay gidisenyo ang Dios sa nivel sa kahibalo sa kalibutan. Hinumdumi matag usa ka nato, dunay giandam ang Dios
nga level sa atong nakatunan. Winungda dili po ta makig-level sa uban. Dili po ta mga butang nga dili nato kaya sa atong kinabuhi. Dapat makotinto ta sa naa karon. Lamang mo kugi ang tao, mo trabaho, mo sakripisyo, mo patulo og singot. Ingon ang Genesis Kapitulo 3, versikulo 19, patuloon sa og singot ang imong mga aping, o sa kamakap, kaon sa bunga sa imong ginaguan, og mobalik ang tao, kung sa mata, nagikan. Ikaw og ako, gikan sa abog, mobalik sa abog, og ang Espiritu, mobalik sa Dios, nga mo'y tag-iya ni ini. Igsoon, hinungduman nato ang mensahe kina. Musugot matag sa dili, kay maugnay kamaturan, maghatag na itong kagawas. Mag-ampot ang mga aksyon. Ato kining serhan sa mga pagkat. Labing gamahanan o may kugmaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong patiguban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Salamat o Diyos sa imong pag-amping sa mong kinabuhi. Nabaw sa tanan sa tibok na kong panimalahi. Sa akong asawa, sa among mga anak, sa akong ugangan, sa tanan namong kaigsunan nini mo nga dapit. Sa tanan namong kaigsunan dapit sa Pilipigan nga pinanguluhan ni Pastora April Miakap Turahan. Sa tanan namong kaigsunan diha sa Kasagangkan pinanguluhan ni Pastor Arnolfo Villaganto, uban siya pamilya, uban sa mga Aguilar family, uban ni Pastor Nonoy Arias, ilabi na sa kinabuhi usab ni Pastor Argos Arias diha sa Bagong Lord. Sa mga kaigsunan usab diha sa Kangkwe sa mga Eling family, Brother Mario Eling. Sa tanan nga mga follower listener sa Shine FM 95.3. I declare blessing, I declare prosperity sa matag sa kanila man. Labaw sa tanan sa nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Kung nag-share nining mga programa, ikaw magapanalangin sa matag sa. Ilabi na sa akong asawa karon nga sa Saudi Arabia. Ikaw magapanalangin, magaproteksyon, magabantay sa ilang pagpahulay ni ing matahong nga kagabion karon sa mga dapit amahan. Dalaygon ka o Diyos sa may katapusan, ilabi na sa mong station manager, ikaw sa mga panalangin sa kinabuhi ni Pastor Gideon, uban sa iyang pamilya, kasawang mga anak. Inintak na o Diyos, dumog himaya, nga nalagid ka ni mong tanan, pinagi sa ngalan samahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban, inyong ubos na laga, inyong ubos na sulugon, sa samang takna, sa samang higayon, o mag-adlaw maguban-uban ta sa atong programa. Dili na akong programa, kung dili ato ni programa, ato ni saluhan, uban sa kadaugan nga gikan sa Dios. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, o sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend T. Ryan Makasaon. Ano sa inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga sulugon, Pastor Safri Candelario, manabilit sa pag-ingon, ang grasa sa Dios o kapag-ikamit sa Balang Espiritu Santo, makauban sa tanang mga balaan, gikan o rasaha, o sa malabot o sa walay katapusan, hinagi sa ngalan samahan, sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo, ang tanan maging. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-share o sa inyong pagpaambit nining mga programa, ang inyong mga panalangin sa katapusan. God bless everyone. Adlaw karon nga Martes, pizza 1 sa Bolan sa Unyo sa tuig 2025. Atong hinumduman in a few months, December na sa moabot na sa ang 2026. Apan atong hinumduman, ikaw o ako itipigan sa pagkamaayo sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan, maayong pagsikay-sikay, dinis kabukiran, dining mabugnawang panahon, ang inumag-ampig magtipig o magpanalikod sa matakusa. Sa itong mga pinalanggang mga follower listener sa Shine FM 95.3, maahing buntag kanatong